Welcome back, amigo. Another ride, mas daghang fuel para sa mind. Kung naghunahuna ka og pagsugod og negosyo, startup, online business o bisan unsang proyekto para ninimo. Karong adlaw atong hisgutan ang The Lean Startup ni Eric Ries. Ang pinakadakong mensahe sa libro mao kini: ayaw paggasto og daghang oras og kwarta sa paghimo og produkto nga wala pa nimo na siguro kung gusto ba gyud kini sa mga customer. Atong tan-awon kung giunsa pagpatuman ni Eric Ries kini nga prinsipyo. Part 1. Unsa ang problema sa kasagarang negosyo? Kasagaran sa mga negosyo magsugod pinaagi sa paghimo og produkto sulod sa pila ka bulan o tuig. Human sa dakong gasto og kakugi, didto pa nila mahibal-an nga wala di ay interest ang mga customer. Sumala sa libro, dili ka kulang sa talento ang hinungdan nganong mapakyas ang daghang startup. Ang tinuod nga problema mao nga daghan ang nagbase sa mga assumptions imbis nga tinuod nga datos gikan sa merkado. Mao nga ang pangutana dili makahimo bata og maayo nga produkto? Kung dili, gusto ba gyud ni sa customer? Part 2. Build, measure, learn cycle. Ang sentro nga konsepto sa libro mao ang build, measure, learn. Una, maghimo ka og simpleng version sa imong produkto. Ikaduha, sukdo nimo ang reaksyon sa mga customer. Ikatulo, makat-on ka gikan sa ilang feedback. Dayon, usbo nimo ang produkto og balik na sad sa cycle. Ang tumong mao ang paspas nga pagkat-on kaysa paspas nga paghimo. Sa negosyo, ang labing mahal nga sayop mao ang paghimo og butang nga walay nanginahanglan. Part 3. Minimum Viable Product or MVP. Usa sa labing sikat nga idea sa libro mao ang Minimum Viable Product or MVP. Ang MVP mao ang pinakasimple nga version sa imong produkto nga mahimo nang ipakita sa mga customer. Pananglitan, kung gusto ka maghimo og food delivery app, dili kinahanglan kumpleto dayon ang app. Pwede ka magsugod pinaagi sa Facebook page, Google Form, o Messenger orders aron masuta kung adunay demand. Sa ingon nga paagi, dali nimo mabal-an kung naa ba gyoy merkado sa imong idea. Part 4. Validated learning. Alang kang Eric Ries, ang sukod sa progreso dili lang kita o gidaghanon sa features. Ang tinuod nga progreso mao ang validated learning. Nagpasabot kini nga adunay ebidensya nga ang imong idea tinuod o gusto sa customer. Matag eksperimento kinahanglan adunay makatunan. Bisan pagani kung mapakyas ang usa ka test, mahimo gihapon kini nga kalampusan kung aduna kay nakatunan nga importante. Part 5. Pivot or persevere. Usahay ang resulta sa imong testing magpakita nga sayop ang orihinal nga idea. Dinhi mosulod ang konsepto sa pivot. Ang pivot nagpasabot sa pagbag-o sa direksyon sa negosyo base sa nakatunan. Dili kini pag-undang. Strategic nga pag-adjust kini aron mas dako ang tsansa sa kalampusan. Kung maayo ang resulta, ipadayon nimo ang kasamtangang direksyon. Kini ang gitawag nga persevere. Part 6. Innovation Accounting. Daghang startup ang malimbungan sa mga numero sama sa likes, followers, website visits, apan dili tanan niini importante. Gitawag ni Eric Ries kini nga vanity metrics.
angay nga mag-focus sa mga numero nga makatabang sa pagdesisyon, sama sa pilay mipalit, pilay ni balik og palit, pilay nahimong loyal customers. Mao kini ang mga sukdanan nga adunay tinuod nga bili. Top 5 lessons sa libro. Number 1. Sugdi o gamay og ayaw hulata nga perpekto ang produkto. Number 2. Pakigsulti dayon sa customer aron makuha ang tinuod nga feedback. Number 3. Pag-test sa mga assumptions sa dili pa mo gasto og dako. Number 4. Ang kapakyasan usa ka paagi sa pagkat-on. Number 5. Ang katuyuan sa startup mao ang pagkat-on unsay gusto sa merkado sa pinakapaspas nga paagi. Konklusyon. Sa katapusan, ang The Lean Startup nagtudlo nga ang kalampusan sa negosyo dili tungod sa pinakadakong budget o pinakamaayong idea. Kasagaran, mudaog ang negosyo nga labing paspas makat-on gikan sa mga customer ug labing paspas maka-adjust sa merkado. Kung naa kay negosyo, startup, online selling o plano pa lang magsugod, ang mensahe sa libro klaro kayo. Ayaw pagtag-an kung unsay gusto sa customer. Sulayi, sukda, ug tun-i. Kung nakatabang kini nga summary, palihog like, share ug subscribe. I-comment usab kung unsang libro ang gusto ninyong sunod natong i-summarize. Salamat sa inyong pagtan-aw ug magkita-kita ta sa sunod nga video.